Guys, humanaghiwa ang among kugita guys, dara. Oni ang among kugita, octopus ni siya guys. Karon ato na siyang lutoon. Magbutang tag oil diri sa atong suka. Ato ang kalaha guys. Kay magluto ta guys. Magluto ta guys, gamay lang na tog oil guys kay di mayo ang oil gaghanon guys. Gamay yung oil. Igo ra gud nga makaluto sa kuan sa panakot. Amaw ni ang among napalit niya kugita. Kugita guys. Sige, kita. Karon magpainit na og tubig, kuan na guys, ilunod na namo ang amuan. Para guys. Gamay ra kayong oil. Gamay ra gid ang oil. Sunod ang sibulyon. Susugan na itong kalayo guys. Parang dali ra, maluto. Susugan ang kalayo. Ang sibulyon, ilunod ang sibulyon guys. Guys. Sibulyon ilunod, pagkatapos guys, ilunod na ang hiniwa na kugita. Pagkatapos guys, ilunod ang hiniwa na kugita. Moy amo ang sudan karon na guys, kugita, murag di ni murag pag isa ka kananan kay murag dako-dako dara guys. Di ni murag pag isa ka kananan kay murag dako-dako man siya guys. Dara guys. Pilot mga kulag kuan. Kulag oil. Sao meron. Kasi butang oil. Kulang dag oil guys. Tara Gibutang nga na og paminta ni. Tara guys. Kalami sa among giloto nga kugita. Gibutangan og Hi guys, nagluto mi guys. Tara guys. Mali among sudan karon guys. Tatay lang ang mag-upay guys, kaya ako ra ang mag-video. Mora to guys, thank you for watching guys.